Naka-extra mo rin? Unsa dayo yung pre, maestra? Pauli ako dito kami. Tuloy na nagluwag yung dugan. Unsa na po nanguwag? Tingnan na pag-uyong kwentaw tayo bunguloy. Sir, sakwa ka, sir. Pamingaw ba diri ay mo mapahilot? Gani pre no, grabe gani kasilaw dire, nyawa pa dyan mong dire. Ha? Bastos ka ba? Pre, tarungan ang baba ni mo dira, pre. Ha? Mao ba? Mao gani no, ihilom na mong baba. Mita, diri malin sabi. Ay, ako aning pisto. Hawa, dito. Dili ko. Pagdali diha bungol. Uy, bungol, bungkay kayo. Unsa daw? Udo? Ugdong. Yapon. Dinisya ba? Wala ba kuyog mo mutag bungol? Bungol kay kayo no. Sa ang pagdiskarte pangwarta na to ni nagpakuyog ang bungol. Dati mangawat tapon mo. Sa'y maawat. Pauli ako dito kami. Tuloy na nagluwag yung dugan. Bungol na gyud. Unsa na po nanguwag? Tingnan na pag-uyong kwentaw tayo bunguloy. Okay, mapawag na tag customer wagi. Malason kay tani ron ba kay nagpag-uyong tag bungol. Wadjud kasabuti kung mapahilot mga tao diri ah. Masads na? Napaka na sila extra no? Tama-tama kay sakit akong lawas niya. Lamay po kay extra. Uy, na pa dong. Anak. Sir. Naka-extra mo rin? Ay, itawag ko sir. Extra? Ay wala ba ya? Unsa dayo yung pre, maestra? Eh shit, sinimala na yung bunggol. Kayo. Unsa na po yung ungol, dagana na ba ninyo gipangsulti? Wa ko kasapot. Sagli na tumboy. Oh, unsa na po yung lumboy? Paborito ba yan ako ng lumboy pre? Ah, yung paminawan ng bungol sir. Sa may mo masad sa inyo sir? Ako, syempre, may lain pa. Unsa na po daw yung ni sir pre? Kagot? Tagot sa imong mata. Magpahilot. Dati, tapos kumpiyado mo ko na bayot mo din eh. Alin na sir. Sige na. Unsa na po yung ipangingon nila pre? Hindi na po ko kadungog. Inaya lang ba? Hindi naman na siya. Uy, tama. May manghilotay. Sakit kaya akong likod ba? Uy, sir, pahilot ka sir. Oh, ay pagkapila-pila kuha na. Unsa na po na yung ginayong nga nana? Ay, ang puti mo oy. Ay, sir, sakwa ka sir kay hagi ko mo dala. Ay sir, sakwa ka sir, kay ikaw dala. What? Ay, sige, tayo mo lang ko. Eh pre, sakwa daw ha. Daya mo ning ako ra isa na pabilin. Oy, may lag na magpahilot ako karon. Tumboy ba niyo? Doon ako din. Uy, haha. Sir, sakwa ka sir. Wanay lain pa. Sakwa ka sir. Uy, pamilyar mag-initias po. Ah, Uy boy, kumusta man? okay na, manghilutay na. Kanya, ang imong utang ko ha. Ha? Kunti utang. Alimot ha? Pero tayo sa... Ay, tama. Pasensya rin kayo, boss. Wadyo kabayad rin, boss. Baka kabayan ka, sabayan ako. Haman ka, boss. Aw, ako na ba na mo ha? Sure ka. Pagkwarta ka, tayo, boss. Kwarta kayo. Ay, sige, boss. Para magkwarta ko po, di na ko magmassage. Oy, mga pre, biyangan sa tamo niya. Sige pre. Sige pre. Show na mulawas pa eh. Ako nga nakikilan. Kabayan todo sa utang pero sakit ko lupon.